disclaimers guys, mga kuan diha. Bansay na kaayo mag in English. Kani ako lang ning gibuhat para sa mga bag-o nga apply sa mga FW o pakaybaw so basin di ay o kuha nilang pagtulunan. So kani base ra sad ni sa ako ang experience. So ako lang i-share nila. So pangutana guys sa employer, 3 ra gina siya. Tulo ka pangutana pero imuhang tubagon. So ang first pangutana guys, describe yourself. First, describe yourself. I-describe nimo ang imuhang kaugalingon. Imuhang dili jud ka mag lingi-lingi, sig hangad ka sa langit na apay nailaing tuko diha. Eye to eye contact jud mo sa employer. Dili jud na pwede nga mag lingi-lingi kasi imong tapad, lingi-lingi kasi kilid, lingi-lingi ka diha sa atop kasi og naitukong matagak. So dapat jud na naka eye to eye contact jud. So balikan na to sa describe yourself. Describe yourself is the very important. Kaya kung dili ka kamao, maglisod juga. Na may uban din ha. Nga ultimo ilahang pag-describe silang gilingon. Dili pa kaibaw. I-appeal pa tong nasa gawas. Describe rin ko galingon, gi-appeal na sa gawas. Still $1. Siya, mo ni guys, akong itudlo ninyo pangutana tolora. First, describe yourself, and ikaduha, education, ikatulo, experience. Mao na inyong itubag sa employer kung mag-describe na mo sa inyong kaugalingon. For example, sa ako lang bahin, interview na ako karon. So igingon sa employer, "Hey John, how are you?" Diba? First jud na nato encounter sa mga employer, mangutana gina sila nato kung kumusta ka. So tubagon sa na nimo, "How are you?" "I'm fine, sir." So next step, motan-aw na siya sa imong resume. So mangutana na siya, "Are you John Ray?" Imong tubag, "Yes, sir." Okay. Please describe yourself. Diba? Mo na siya ay first intro sa inyong employer. Describe yourself. So pag ingon na gani sa employer nga i-describe yourself, so dapat eye to eye contact yun mo. Ayaw paglingi-lingi sa kilid, ayaw paglingi-lingi sa imong tapad. Kasi kita ka diha og toko nga ithan ka. Ayaw jud. Eye to eye contact. So wala siya. Dayon i-describe mo galingon, "My name is bla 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 bla." Dayon edad, pila imong edad. Dayon single ka or marriage. Kung single ka, single. Kung marriage ka, marriage. Kana ra. Dayon proceed ka sa education. Kung high school graduate ka, high school graduate. Kung college level ka, college level. Dayon experience. Ikatulo. Imong experience dapat usa, duha, tulo. Experience nimo para dili ka mahagbong sa interview. Kaya kung daghanon nimo nya dili related sa imong kurso o sa imong trabaho, siguro gyud taga ka. Mura kag nananggot sa lobby ba, nga kagunit sa butay na taga. Abot sa obos, pupo.
unta nagustuhan ninyo ang ako ang tutorial bisan og maubo ra, pero importante nga nakahatag ko ninyo og tutor, nakahatag ko ninyo og sample sa to ang experience. So sharing lang. So guys, so kung nakagusto mo sa ako ang video, sa ako ang tutorial, please like and subscribe and hit notification para mag-update ta sa uban nato nga sunod upload nga video. Thank you.